Sa kalibutan nga puno sa kahadlok, pagduha-duha ug kawalay kasiguraduhan, adunay pipila ka tawo nga lahi ug pananaw. Samtang ang uban mahadlok sa mga babag, sila makakita og oportunidad. Samtang ang uban makakita og mga higante, sila makakita sa mga saad sa Ginoo. Mao kini ang sugilanon sa duha ka lalaki, si Joshua ug si Caleb, mga lider sa kaisog, mga mandirigma sa pagtuo, ug mga higante sa pagtuo. Misulti sila sa panahon sa kahadlok. Ang ilang pagsalig sa Dios nag-usab sa kapalaran sa usa ka nasud. Ug hangtod karon, ang ilang panawagan nagawhag kanato nga motindog mo to ug mosunod sa Dios nga tibuok kasing-kasing. Gipili ni Moses ang napulo og duha ka mga lalaki sa matag lider sa matag tribo, aron masuta ang yuta sa Canaan, yuta nga nagawas sa gatas ug dugos, yuta nga gipanalanginan, ug yuta nga giingon sa saad sa Dios. Apan ang yuta adunay mga higante, mga kusganon nga tawo, ligon nga mga syudad, ug mga dapit nga musulay sa ilang pagtuo. Ang napulo og duha ka espiya misuroy sa mga walog, misaka sa mga bukid, ug mikuha og mga pruweba sa kadagaya sa yuta. Nakipangdagko kayo nga buwig sa ubas, nga kinahanglan dadon sa duha ka tawo. Klaro ang ilang misyon tanawa ang yuta. Saligi ang saad sa Dios, ug pag-uli uban ang kaisog. Apan pagbalik sa napulo og duha, nagkabahin ang ilang mga tingog. Ang napulo ka espiya nangurog samtang nagsulti. Gigante ang mga tawo didto. Ang ilang mga syudad taas kaayo ang mga pader. Morag mga ulod rami sa ilang atubangan. Kahadlok ang nagpunting sa ilang mga pulong. Pagduha-duha ang nagpunting sa ilang kasing-kasing. Kalit lang nga ang saad sa Dios murag gamay. Kung ikumpara sa kadako sa kaaway, misabwag ang kahadlok sama sa kalayo sa kampo. Misubag ang paghilak sa mga inahan. Nangurog ang mga amahan. Nagtanaw ang mga bata, samtang ang kahadlok miangkon sa tibuok nasud. Nakalimot ang Israel sa Dios nga mipahimutang sa dagat pula, og nahinumdom ra sa mga higante sa ilang atubangan. Apan sa dihang nangalibog ang tanan, mitindog ang usa ka tingog. Si Caleb, lalaki nga maisog, mitindog og nagpatahaw sa katawhan. Sa tibuok kaisog iyang giingon, "Talita, atong ang kono ng yuta kay masiguro gayud natong madaog nato kini." Nakita ni Caleb ang samang mga higante nga nakita sa uban. Apan nakita usab niya ang Dios nga mas labaw pa sa bisan unsang kaaway. Ang iyang kasing-kasing puno sa pagtuo, walay kahadlok. Ang iyang tingog nagdala og paglaom og walay pagduha-duha. Nagtuo siya nga kung gisaaran sa Dios ang yuta, ang kadaugan daan ng gisulat. Mitindog si Joshua tapad ni Caleb, duha sila nga lalaki nga walay kahadlok. Batok sa usa ka nasud, usa lamang ang ilang mensahe. Ayaw kamo kahadlok sa mga higante. Ang Ginoo magauban kanato. Sigurado gayod ang iyang saad nganhi kanato. Ningdan agang ilang kaisog nga daw sa masasuga, tali sa kangit-ngit. Apan usahay, bisan ang pinakakusog nga gisinggit nilang Joshua ug ni Caleb bahin sa kamatuoran, dili gihapon madungog sa kasing-kasing sa mga Israelhanon nga puno sa kalisang ug kahadlok. Wala sila naminaw sa gipangsulti ni Caleb ug ni Joshua. Ang kahadlok na himong pagrebelde, ang kasukumi sila absama sa bagyo. Niyukbo sila Moses ug Aron sa ilang mga tuhod ug nangamuyo sa Dios. Ug tungod kay ang Israel mipili sa pagdili sa pagsalig, ang tibuok henerasyon naglibot sa kamingawan sudod sa kapatan katuig aron sa pagkaton sa pagsalig sa lisod nga paagi. Apan wala kalimti sa Dios si Caleb. Milabay ang 45 katuig. Natapos ang mga tuig sa kamingawan. Ang bagong henerasyon andam na musulod sa yutang saad. Si Caleb miabot og 85. Ang iyang pangidaron mitindog sa atubangan ni Joshua. Bisan puti na ang iyang buhok, ang iyang espiritu ligon gihapon. Bisan ang lawas tigulang na, ang iyang pagtuo batanon gihapon. Sa kusog nga tingog iyang giingon, "Ihatag kanako kining bukira." Ang samang mga higante nga kaniadto nakahadlok sa Israel, mao karon ang mga higante nga andam ng pildihon ni Caleb. Kay ang kusog sa Dios ana gihapon kaniya, ang saad sa Dios buhi gihapon. Si Joshua ang matinumanon nga alagad sa Dios, nagpangulo sa Israel uban sa kaalam, kaisog ug pagkamatinumanon. Sa iyang katapusan nga mensahe, iyang gipasidaan ang nasud
Sa pagkamatinumanon sa Dios ug iyang giingon, pilya karon kinsa ang inyong alagaron, ang iyang pagpangulo nakaukit sa kasaysayan sa Israel. Karong panahon na, atong giatubang ang atong kaugalingong mga higante kahadlok, pagsulay problema, ug mga pagsukol sa kinabuhi. Apan ang Dios nga nagligon kang Joshua ug Caleb, mao gihapon ang Dios nga naguban kanato karon. Mahulog gihapon ang mga higante kung motindog ang katawhan sa Dios uban sa pagtuo. Mitindog si Joshua ug Caleb samtang ang uban nangurog. Misalig sila sa Dios samtang ang uban nangalisang. Ug hangtod karon, ang ilang kaisog nagawhag kanato nga mabuhi nga adunay sama sa ilang pagtuo. Hinaut nga ikaw motindog uban sa kaisog. Hinaut nga motuo ka sa Dios nga walay kahadlok. Hinaut nga imong barugan og hinumduman ang matag saad nga giandam sa Dios para nimo. Pagmaisog, pagmatinumanon, pagmadaugon, pagmalahutayon, pagkahimong higante sa pagtuo.